Human gipusasan, gikapkapan dayon sa pulis ang suspect nga private security guard ug nakuha ang cellphone ug pitaka. Pag-abli sa pulis, nakita sulod sa pitaka ang kwarta ug gituohang shabu nga naa sa plastic sachet. Wala na makareklamo ang suspect nga giila sa mga pulis nga si Reynaldo Macadagat Parcon Jr., 27 anyos, residente sa Purok Tambis, Barangay Sinawilan, Digos City, Davao del Sur. Kay nakuha siyang posesyon ang mga ebidensya nga resulta sa bypass operation sa mga pulis sa Digos City kauban-ubang unit sa PNP Davao del Sur, RPDEO ug PDEA. Ang suspect ikonsidera sa kapulisan sa Digos nga street level individual ug newly identified drug personality. Duha ka mga sachets ang napalit ug nakuha atol sa operasyon nga mokantidad tanan sa 4,800 pesos. Nabawi sab ang marked money nga gigamit sa mga pulis sa pagpalit sa illegal nga droga. Napriso na sa Digos City Police Station ang nadakpan nga suspect nga mag-atubang og kasong paglapas sa Republic Act 9165 con Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.